Okay, okay. Kay sunan may adlaw kanin tanan man sa ginaniyagya po ninyong alagad sa kangin Trifon pa Barilio Morales. Okay, asap kita always say a prayer. Okay po na kong partner diri yapon si Randy Tayad yapon. Okay, okay, Randy Tayad yapon ha. Okay. Bueno, mga musta ng mga taga kuan ko no. Gikan ni Bro Titing ni taga Caceres no. Rizon o Bintik o Habanis family, Bro Titing Habanes ni from Titing Habanes ni no, diya sa Wilson Enterprises, and then nga usab ni Rolando Dungog. Okay, kumusta lan sa tanan ng pamati usab diyan dapitan no, tuburan. Okay, Lando Dungog, kumusta lan, may pagpaminaw kaninyong tanan. Okay, bueno, ang suwatan po kanong tuhatagan o pagtagan pinarada kinis usa ka manindahay og pagkaon, marapungko mantingali ni pagkaon og magpatago lang sa nga sail. Nakaingon jud ko nga kining akong kalibog matawag nga langit ug yuta. Kay ako god maninda lang kong pagkaon, naibog sa saka maestra. Ibog asin ibog gyud ko. Pero wa pa ko kasulti gyud. Tungod ning gitawag ba og kuan kanang kuan ba kanang balibuon ba ta? Balibuan ba ta ba? Kanang mataha. Mo ni di kita kasulti ba? Mao ko ni mga panghitabo. Doon ako'y gamay nga karinderya. Ay dikot binit, singkong painit. Border 5 G's tanan. Halag Christian, taksiyag tasa. Og ibutang sa kamot ni Plisa. Oy! Oy! Sael! Nay! Oy! Sugata ko diri, oy! Nay! May abot na ka? Ay! Kita kang ni anak ko. Mangutana ka pa yung uunsa man ko, multo ko. Ay, bebe, sugato di ka, nay. Oo, lagi. Di ka multo, nay. Diri. Padool diri, oy. Oh, di ka multo, multre ka. Korne. Unsa ka ba, oy? Naghinanaw ka man lang diha. Aring daan ako. Nay, sorry yun na ya. Sorry yun ha. Suri si mong kunot. Kining, kumpleto na nanay. 5 ka kilong baboy. Saan na kadaghanan, nay? Kanay mong kapalit? Kumpleto naman na. O, lagi. Kompleto na ni. Oo. Daga na kay tagputaya ani ron. Lutuan dayo na. Oo, Kay niya. pila na? Niya unya tay mga customer. Pila na ka kilong baboy? 5? 5. Oo. 5. Nailamas? Oh, luto 5 ka kilong baboy. Nga na ay lamas, nasa kuan. Labas ka isda? Labas nga isda sa perlas isdaan. Oh, daghan na kayo tagputahe, ani, nay. Oh, daghan kayo lutuan dayo na. Oo. Ano na ba tayo customer? Mga driver sa tricycle, driver sa tricycle. Oo niya, unsay resipiro na to, nay. Ay, bahala ka. Ikaw na mahibaw. Ikaw may kusiniro. Ayun na, ha? Unsa kang putahe ang master na ko, ano? Usara ba lang kaputahe akong master? Unsa man putahi Tuslubuwa. Unsa? Tuslubuwa. Uy, paglutog lain, oy. Unsay tuslubuak tawon. Nahibaw ko nga maayo kang muluto. Naliwat ka sa imong tatay. Nga naman dito sa aning tatay, nay. May dito muluto. Ay, maayo kay to anak. Oy, shift good to sa usa ka kanhi dito sa kuan Magellan Hotel. Ano ko, Magellan's Cross. Mau ba na yun niya? Hotel. Oh, dako kay tug suldos tatay ni mo sa iyang pagkakusinero. Ha? Pero na fire out lang. O, unsa ni fire out, nay? Nalagpot sa trabaho? Oo. Nga naman, nay. Na, nasakpan mas manager nga iyang gitila ang luwag. Murag daghan naman kayo na fire out. Anong gitila ang luwag, nay? Bila nakakakusinero? Nananayo na dihagdagang pagtabi, uy. Sige dahin, hiwa-hiwa din ang karne. Ako lang hiwa sa mga lamas, Nindot karong atong specialty, nay. Siguro kung lamian ang mga drivers na sikat. Unsa man, Sail? Balbako ang baboy. Ay, lihok na. Uy, si Ma'am Silyam nang nagdakaw. Padong tingnan na sa eskwelahan. Maestra man guni siya. Nag-atang baka na siya kabalabal. Murag buagi rin sa mong karinderya. Ako sugaton. Ma'am Silya, good morning. Oh, good morning, Sael. Paingon na ka eskwelahan, ma'am? Oo, maestra man. Duty na ko. At ang kagabalhabal, ma'am? Ay, tricycle lang. Iparati ka, ma'am, ha? Ako na lang, oy. Suroy karon sa imong mga pagkaon sa campus, Sael? Oo, ma'am. Karong paniod to, lain ang tikagsudan, ma'am, ha? Sige niya. Magpili lang unya ko. Kining, ma'am. Kining elementary teacher ka, ma'am? Oh, grade 3. Mao ba? Og mo eskwela kog balik, ma'am. Makahimo pa ako? Oh, nga naman dahil, Sael? Kining kutor man ko sa grade 6, ma'am? Oh, mao ba? O sige, oy, padayok eskwela. Nakalimot man ko ang mga subject, ma'am, oy. Kining remind lang ko, Ma'am Silya, bi?
Yun na, wa pa may tricycle. Uy, mangutanak ko nimo. Oo, sama naman. Sama. About sentence. Sentence, ma'am? Okay, short. Use sentence in a sentence. The judge sentence my tatay into a life sentence. Okay ba, ma'am? Am I correct? Correct na lang. Another question, ma'am. Use went in a sentence. O siya to, ma'am Celia? Use went in a sentence. Went in a sentence. Maria go went to town. Wrong sa L. Nga nung wrong man, ma'am. Mugamit gani ka og went. Oo. Wa gyud go. Di man na kuan, di man na mag-ipon. Went past man na, go present. Kung ano, ma'am. Kanang go, ma'am, apelido man ang Maria. Agay. Nung nagkabaw, ma'am. Tricycle, para tricycle. Sige, Sael, arin ako ha. Magdaro ko pagkaon sa eskwelahan, ma'am, ha? Sige, kay palit ko. Bye. Ma'am, ingat. Oo, sa ingat. Ingat, ma'am, dili inat. I stand corrected. Bye. Bye, ma'am. Bye, Sael. Babu. Nindotag yung ma'am Celia, eh. Bigot kayo. Pero maestra lang. Ma'am, in love ako kanimo. Mahal kanindughan ko. Oh, ma'am. Ay. Manukol ka magluwag na ay. Maunggoy gani ko. Unsay maunggoy ka? Ha? Oh. Ganong maunggoy man ka? Ma'am na ani, sulti na ning lula masyang niya to nga basta hapakon kas luwag maunggoy ka. Di ka maunggoy. Mairing ka. Ay, nanay sad oy. Isa itong gikaistorya ni mo. Ha? Nahilaw na ng mais imong lungag ni mo masugkay. Si Kwanto nay, si Ma'am Celia. Ang maestra. Oh, nay. Oh, yes, ma'am. Ibog ka ha? Sail na ibog ka? Nay. Naandam na ko sa mga pagkaon para akong isuroy sa eskwelahan. Hadyo ko matandog na din mga customer nga gutom ko ignaw. Ay, sir! Unsa may imo, sir? Pili lang, sir. Select the best answer inside the parenthesis. Pili lang, sir. Pili lang, sir. Pili pa ko. Natay loto, sir. Nga mo may crispy pata? Karinderya ng amo, sir, oy. Niatay ko, sir, kanang kanang munggos, paklay, ginamay, dinagko. Pili lang, sir. Nga may buriring. Nay, horot anon, sir. Daghang kay mga tao ko yan, daghang kay nangitag, buriring, eh. Lain lang, sir, lain sang. Kini, unsa man eh? Munggos na, sir, munggos. Monggos, may tilawan ko na to eh. Sige, tilawi lang, sir. Test. Init pa da. Patakos ka, sir. Ay, kadiot, ayaw pag dili. Kay mukaon bitaw ko. Ako ba yung mukaon o dili ikaw, ha? Unsa man eh. O na, sir, sampay na. Sampay na? Oo. Unsa man ang sampay na? Dugo-dugo? Oo, sir. Lami ka na, hang na, sir. Ay, may tilawan na to. Tilawi, sir. Sarap. Patakos ka na, sir. Huwa, tapurado ba ni mo? Ako'y mukaon, dili ikaw. Stricto nito, Hanada. Militarin nga, ni. Kani, unsa man eh? Unsa ni patuhiya? Gisado, sir. Gisado? Gisado, oo. Kanalay mo, sir. Taksanti ka. Huwat lagi. Ano mo dali? Magka ako may mukaon, dili ikaw. Tilawi lang, sir. Ay, tilawan na to. Astos timpla na. Nanugab man ka, sir? Oo. Ngayon niya, hamayin mo, sir. Kay taksanti ka. Unsang sudana, sir. Ay, lalaki, busog na ko. Dapat yung ano mo matilawi, sir. Tilawi sa dre. Unsa man na? Butite. Nay, ato na ko sa eskwelahan, ha? Yun na, daghan na ng putahing imong gida. Oo, nay. Daghan kayo ni. Daghan sila kapilian. Sila, magpili na si Ma'am Celia. Yun na para good koy, Sail. Nagsilya-silya na mala ng baba ni mo. Ay, ko, nanay siya doy. Mutanap yun na siya da. Naibog ka yun di ay maestra? Mangutanan lang ko ni Munay. Nganong ka ng maestra na tawag ko man nilag nabian strain? Tungod kay kadaghanan sa mga maestra. Kuan di maminyo. Ngano man ay? Kuan man, mataha man ang mga lalaking maulitawag maestra. Kay para nila taas na kay maestra. Langit na. Pero nay, kining doon na biya siya yung maestra na nga naminyo lag driver sa balabal. Surti di ka sa usa ka na anak. Nay, nakasabot ko sa Iloy. Nakasabot ko. Ngaon siya, nay? Naibog ka sa maestra, di ba? Ha? Di ba? Nay! Marting na. Off na raw mga estudyante.
ingon man ang mga bata. Mga ma'am, sir, mga pupils, dali na mo. Dali na mo sa akong pagkaon. Ha? Oh, dati na kang putahe. Oh, select the best answer inside the parenthesis. Pili na mo, pili na mo. Oy. Oh, pili na mo. Sael! Uy, Ma'am Silya. Ay, hihi. Sael, ano sa'yo mo sa Android? Nedaghan, ma'am. Nedubong, baboy, iskabitsi, nasa'y long life, ma'am. Pansit, ug kuan, nasa'y gigisal na ko, ma'am. Patay na ko, kurog na ko. Silya. Oy, ano ka Sael? Mikurog ka man gud hangano ka, oy. Oy, ngano mikurog ka, oy, hanggaw. Kining, nakalitan ko kining. Unsa? Kining, nakalingkod ko na eh. Unsa nakalingkod ba? Sa Silya Elektrika. Hanggaw. Da, sukarap laging kabaw. Tungod sa kung akong kaibog kang Ma'am Silya Briguli, nahimo na kadtong kalbaryo sa akong paraiso ang tanan. Di naman ko makatuog, magsige naman lang ko nahuna kang Ma'am Silya. Hangtod gina gabiing, nga nagdamgo ko kang Ma'am Silya sa nga maestra. Hi, Sael. Uy, Ma'am Silya, it is you they're talking about? Oh, ako ni. Ma'am Silya, ma'am. Uy, nga ba si ka magtutok sa kondughan, Sael? Naibaw ko, oy. Ngayon siya man, ma'am. Katutuyon ka. Sael ba ko, gusto na ko nga mananaw tag sini. Aha? Sini? Oh, good, sini. Kita rang duha. Magdaday kag kuyog, kita lang duha. Hala ka, uy. Haba, Sael ha. Mananaw tag sini. Sige, mananaw ta. Ay, salamat kit kaayo, Sael. Og makasalig sige ka na ko, Ma'am Silya. Magasalig na unsa. Nga, kung tuan na tasod sinihan, akong isaad ni mo nga, di tagyo ka gunitan, di ko muhawak ni mo, di ko manguot ni mo, di tagyo ka hilabtan. Daoy? Daoy? Unsi da, uy. Da? Mo ni buhaton ni mo? Ikalitan og sini, uy. Pre, kadnahan na unta ko. Ikaw na lang. Mao na akong problema, bagir mo? Kining maestra manggod? Ay, mabitaw sad. Hmm? Pero mataha ang gutaan ng mga maestragot. Biso Pero, na guna. bay, unsa may akong buhaton? Ibog ko aning Ma'am Silya, bay. Ya mata. Ibog yun ka. Ibog yun lagi. Murpa. Pero di juga makasulti. Mukurog man ko. Oh. Tirahil long distance. Unsa long distance? Tirahil ba o ka na pinalayo ba? Pinalayo. Ay, lisod ng imagination, bay, girmo, eh. Lisod ka ng imagination, eh. Awa nila paagian na, oy. Huh? Kini nang lang yun. Pinalayo ba? Unsa man? Kini pa yun, ha? Oh, Lugos unsa ha, lugos. Unsa lugoson? Rip, good. Unsa man na siya, eh. Rip? RIP? Ay, lugos ba na unsa man ka? Rubuho ni mo, layugo ni mo dito ba? Ay, lisuro na ba yun? Inom lang gamay lang gud. Ha? Painit ba? Lugos. Lugos, no? Lugos. Yes! Uinom na kong tulog ka siya para pa kurso. Lugos na ko ni. Tuwa! Ha? Psst, day! Usa pa kalapad. Bahala na ni. Nakurso na ko. Mura gini ang bugtong sulbad sa kung dakong kaibog kang Ma'am Silya. Uy. Kinsa man naglakaw nga giubanan og mga pulis. Gipusasan ang kamot. Si Bay Alot man eh. Bay Alot? Bay Sael. Nanon ka bay? Gipusasan ka man. May kuyo pa ka mga pulis. Lugay na ko na wanted, bay. Ha? Wanted? Nga naman, ang sabay saan mo? Lugos. Usa? Lugos? Uy! Oh, wahay yun na yung pagbasol, bay. Hindi ako sabay silot mo, bay. Firing squad! Aray na ko, bay. Babay. Nadakpan si Bay Alot sa nga panlugos. Patsyon sa siya. Mupadayon ka ko sa kung nauna ang paglugos kang Ma'am Silya. Di man ko makasulti. Usargid kabutang nga di ko makasulti sa kong gibati ngadto sa mga babae. Tungod kay maestra manggod, mataha manggod ko nga padayag bas kong gibati nga tindiro lang sa kong pagkaon. Unsa man ako ani?
Biyon siya man kung pasultihon. Sail. Okay, hi! Hi! Hello, the press. Oh. Gulyat at Oh, pambinaw sa diri. tanan nga tigpaminaw sa tibok Kabisayan ug Mindanao. Oh, salamat kaayo. Gikan na mo. O, gihimo minimo gihapon. Number 1 back to back, number 1. Duha ka survey. Sa katanan ninyong tanan. Nagpabilin tang number 1. Salamat. Oo. Kanang ka-survey pikas nga sila number 1 karon nausab na ang DOHB tinuray nga number 1. Correct. Nagsaulog si ika-65 65. na anibersaryo sa pagkahimong Number 1. istasyon sa DOHB. Okay. Anniversary ron Gulyat. Gulyat Anniversary. anniversary. Anniversary na itong tanan. Magmisa ta karong nagnisa na ta ganina. Alas 6 medya. Siya ang nimisa si Padre Andy Satura. Pagyan sa tura. Mga nagnisa. Dali kayo. Watay kuan, way trabaho. Thank you. Nagkuanta, nagpartista gamay, no? Salamat, Papihapisad. Muna pa, naghana mga kuan, pa-checker dito, ang mga koordinator na. Nagpundok pa, nagpundok sa gawas. Coordinator. Oo. Pakal pa, pakal. Thank you kayo. Daghang mga nangatog. Napay daghang nangao diya sa ubos board. Napidaghan. Kayo. Si Bambina ron to, mag-seminar di ay. Seminar. 13 o 14, mag-seminar siya. Oo. Muna ni text nga di siya katambong. Muwaron sa Bambina. Hasta sa atong party, bam. Ikar ba importante sa na itong party ron, no? Oh, kay tungod ato iyang come on, let's twist again. Asa mo kita tay Mo ni mo sa leader ba? Naamno ka di. Diri ta kay kakuat sa mag-celebrate sa atong anniversary. Tagsaon naman ni, kausan sa katuig. Kuno board nga mga lalaki mo seminar nila. Sa kuan DLG. Kaya ni tambong kay lalaki ang mo seminar. Sa mo tambong kay lalaki may seminar. Sa mo tambong. Hala, nya ko sa ibabaw nga September 28 diya sa Center Tungo, San Fernando, doon tayo variety. Obo sa pagdapit ni Barangay Kapitan Bibi Sierot, no? Kap, kumusta ka na? September 28, variety tayo sa Tungo, Center Tungo, San Fernando. Aha. Sige. Doon na pa'y umaabot nga murag Chilana bitaw Ate Pres. Naa sa kuan Ate Pres sa may kadiyot. Singan, Chilanan ba sa pa GG Building, Jima Johnson Basalo Building sa Dumlog, Talisay. Jassy Chillax Cafe. Kape na. Chilananan para pabugnawan ba? Magpabugnaw ka, inom kang kape, pabugnaw. Relax gamay na din na sa may pa GG Building. GGB Building. GGB Building. Jima Johnson sa may Dumlog Talisay. Dumlog Talisay. Grabe ng Dumlog eh. Solid na diya. Grabe kayo. Niya pag hindi solid na, reporta. Halos tanan, purok 8 kang putaw. Murag tanang naminaw na to. Tanang bay sa purok 8 kang putaw. Surbihan ninyo dito. Suruya. Grabe no kayo. No? Thank you kayo, taga purok 8 kang putaw. Purok 8 kang putaw. Salamat kayo. Kanang taga East West Bank, maminaw sila na to. East West Bank. Sila si Marlo Anggo. Maminaw Sa sila to. Carbon board. Carbon. Kanang sa may Unit 3 Carbon Market. Kanang buntag 40 yun na gano'n mitaw. Thank you. Board. Grabe yun kayo. Nga salamat. Kanang nasa inayawan board. Dito na sa tindahan ni Ate Pres. Kanang nara. Iskulahan. Nagkarinderya din na. Palit din ha. Dili na ako kang Shirley na. Kay ni Shirley. Ay kalay proprietor and manager. Proprietor and man. Tingali di taga dito. Di daghang magkapalit mangita. usahay. Mangita. Muna ang akong butanga dito. Muna nga awhagon ta mo kung 15. Sige. Na. Okay. Sige. Si Juan Sail, latong sender. Si Abay Sail. Kini Sail. Nalay sa itong Saul, Sail siya. Kaya naman, hindi nilang pagkaon niya. Dadoon niya sa eskwelahan. Nga ba manindag ko nga. Daghang ka na yan, magdagputo, bara na, siras. Daghan kayo. Nasuki din ng maestra, nga naibog yun siya. No? Ibog yun. Ibog asin ibog yun. Pero mataha lang yun siya, kay maestra lagi. Mo na nga siya sad, manindalag pagkaon. Mo to doon ni tambag niya nga aburido sa utok nga lugosa. Ibog kay ka. Karon nag-inom-inom na sa kay bot niya, lugoson, bahala na. Naabot pa yung amigo, gipusasan. Gidas polis. Priso sa asa mga part sa dakpan ko. Saan mo sa logos? Ang amigo? Yung amigo. Kuya Wasail. Kuya Wasail.
Gipusasa te. Ayaw Ano? din sa il. Ayaw yung pagsunod Ayaw yung malunggo sa buhat. il, lisod Mas ka. kangagawa. Uy, Manguyab, di, dili malunggo. di, mataha lagi ta. Pero kung unsa imong gibati, saway lang. O, tinuod. Kung gani ka kibawag sugtun ba ka? Unsa? O palitan, o di ka sugtun, okay ra. Ay lang sa kuan nga imong hunahuna nga, musugot yung maisa ni mo. Ayaw pag hunahuna, anak, kuan na nga, musugot siya ni mo nga, kinasing-kasing nga pagsugot. No? Dili. Ya, maghunahuna din maisa nga, kuan ni da, kugihaning kugihan. tawhana da, Dili. maayo mang luto. Amo na nas maestra nga. Kadaghanan maestra biar basta rin sugtong ro de. Oo, daw sa sana. Dili sa ingon nga naglait ng mga habal-habal. Bordo, pero nabiya sa maestra nga naminyo. Daghan kayo, di ba? Mauyab sa kuan driver sa balabal suki na gud. Suki ba? Yeah, Sige, libre ang na plate. maestra sige gunit sa hawak sa driver. Mauna sa elseway, kay suki naman din sa pagkaon. Oh, ayaw pag... Ano man? Dugay kina ko yung maestad. Maiko mo manguyab sakto na. Oo. Maiko manguyab. May ikog. Uyab nga Nga maestra naman. Gil. Si Jose di wato. Maestram to sa kuan. Maestra kusinira. Sa simbahan bago na kuan. Ang maestra sa Katikisis. Katis, oh, katisismo. Mo na uyab. Butan kayo. Ah, Sige lang ko bibutagay. Ikaw good pals. Ay, kanimo pals. Butagay basura ba di usab. puta kay soroy. Minyo ra ka to. Unya, mo na to sa il, no? Ayaw ka. Kuan gud nga. Depende ra gyud sa pagsulti. Ayaw pangurog. Basi na nasa na gusto ang maestra Mo niya, di ba? lagi, di ba ni mo hibawan Oh, na sa ganahan. sir, kay- Ganahan kita sa timo. buutan ka, may kang muluto. May kang muluto. Oh. Kanino kanang negosyo nga pagkaon? Free inyong kaon niya, ginansya pa. Oh. No, klaro pa niya. Ang mga tao na kinahanglan kong kakaon kada adlaw, nang Kapoy lang kapoy lang ning Kapoy lang. Karinderya kapoy. Mao lagi kapoy, pangumpra, ano. Matagadlaon. Kugi yun na. Kugi gyud. Kwarta mo sad. Mao na. Ano sa Suway kuwan? lang. Ayog ka, kuan, ayog panguan, pangurog nga, di ka kas. Suway lang Oh, suway. There's no harm in trying. Mao na. Oo. Ay, Plastis lang ko, plastis. Yung inay, unyang di kasugtun na sa, ay, ako may kuan, practice na ako. Practice naman ng ako. Ano ba? Ini nga dili aja kay gusto ba jud. Ayo kire practice bitaw. hala. Okay? Os mo na mo. Salamat tibok Kabisayan ng Mindanao, no? Gikan sa tong management, staff, tanan mga talent, technician, o tanan. Kami magpasalamat nining ika-65 anibersaryo sa estasyon DYHP Cebu. Kaninyong tanan daghang salamat. Happy anniversary! Happy anniversary! Happy! Ako si Isyo. Ginaingon, kung mangita mong asawa, kada babae nga, dili lang maldita. Magunsam na dili ng gwapa, maldita na, basta paita. Mao kini nitabo ko ginabuhi, nga dili na kumahimong may kalimtan. Manika? Magawas na din simbahan na. Day Margie. Ako man na. Pero, dahil ba sa isyot? Ano naman? Ayaw paglingi. Ha? Kinailalaki na ni Kuot sa imong pulsa sa kasulis. Unsa? Maglakot yun ko ini. Uy! Buang kang tawanan tahaya! Ay, dili ako! Kartisan dili akong asawa! Kuot ka! Kung dili pa to kamaong mga rati ang imong asawa, isyot, hayan, nakuha ng imong pitaka atong mangunguot. Nahadlok naman ako sa kong asawa, ma. Nga nang mahadlok ko kay Isyot. Uyag ako'y kartiho ni Anggol. Wow. Kung walang kaysa di Margie, di ka ngayon mahadlok niya Isyot. Wa man kudo ka, ah. Nainom na po kakapi. O lagi. Sa sunod, basta tingatog na gani shoot, di ka na magkapi. Masaya na lang yung nagtakapi. Alam makatog ka. Oh, sige, day, masi. Palihog. Oh, ganun yung upo man ka. Pagayang lang. Oh, sige, day. Niya. Hiluton kong imong o, aron magduka ka. Oh, kumao pa di kang manghilot. Day, Margie. Kamao. Unsa man Isyot? Wa pagod ba mabdos Margie? Wa pa, Anggol. Banga pa makastadyaw? Sugot ka lang nga, wa kay anak. Anggol. Ato na ni.
As of now, wa pa mamabdos si Margie. Pero ang usan ko kauyab, mabdos na. Uy, unsa? Mabdos na. Uy, patay kang pagkumangkuna ka. Karatisyon na balas Margie. Ay, saba. Ay, saba ko na. Ang di ko makaritiyan sa kong asawa. Dali bayot, so diri. So, uy. Ay, karoon ba mong wakanis ng bahay day, oy, Margie. Lingkod, uy. Salamat. Ay, sa mga lalaking last picture frame day, ha? Ayaw ko ng bana, uy. Usa! Oh, ano sige man na imong mata di bayots? Sige na ba, manicure rin ako, be. O, magpapidicure pat ko, ha? Hala, oy, imo na nga nabs day. O, lagi. Nga naman, nasa may problema, yots. Siya mo na ka pa mga sa masilingon, day. Oy, Margie. Muli ka katingog diha, ha? Kuan ka ng... Nagsulti kas tinuod O, bayo. taon. Oy, lain mo kayo ang magbot-buot kung buhat og isyo, day, ha? Sumaba. O, man itong madicure ba? Pedicure. Kuyo ka dito sa amo. Aram, kita mo ba nga? Mamdusan si mo ba na, ha? Ay lang sa kong manicure, pedicure, bayots. At tuon ta ka ng babae nga gipamabdusan sa kumbana. Okay. Kapoy. Unsa issue? Sa issue day? Ay kog sumbalik at pangutana. Kaya ako'y nangutana ni mo unsay issue. Wa may issue. O sa issue imong gipasabot ba? Bahay ni mo. Nako. Kay, Ay nagpamakakbud. nga lagi? May issue ka. May babay ka. Uy, day, Margie, yamat ni mo. Nipusin mo ko kaniha. Nga naman ka. Katihon ko ni mo. O sila ko sa... Doon na. Gusto ko nga ikay mo sulti na ko. Unsay issue? Margie, day, ayaw. Di ka mo sulti sa imo issue? Ah? Sultihan ka ka. May babae kang gipamagdusan, no? Ha? Has imong mata? Ya! Ay! Alisan ka! Nakatilaw ko sa mga kumo og package kong asawa. Sao, nagkasaaman ko. Nagkapamabdos man ko sa layang babae. Gusto ko magkaling kawas kong asawa kag kartisyan. Tabangi ko ninyo. Mao kito makasama ang kaagi ni Isyot dinhin tulumanon. What's this style? Gusto makalingkawas style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Ciselda Nusos Cabrera dalit sa RMN Drama. Ako si Joey, aka Joy. Ginaingon, ang mga sama ka na ko nga bayot, nagdala lang ko na og dimalas sa pamilya. Sala ba di ay namong mga bayot nga naingon mi ini? Mao kini ang hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Joy, pag-ilis kahit ko yung simba. O sabay ako isala pa Matibora? Kanang pagsimba. Pagdali, aron makatarong pataglingkod sa simbahan. Joey! Tana dong, oy! Tana, Mama Deb! Kakisa man ang imong gisulob! Ay, kang ate Sheena. Tana, Mama. Pag-ilis dito. Nga naman, Mama. Sinina na ni ate Sheena ni mong imong gisulob. Pagkasunis og polo shirt, Joey. Uy, nahinas ang Mama, oy. Umitaw ko siya ako isulob, ingon man ka nga bisagon siya. Unya kanon nagsiya. Unya kanon nagsulob ko dress ni ate Sheena. Di ni pwede. Ay, nakakalorkin ka, madre. Mama ulit na ta. Alangan, humana naman tagsimba. Paliti kong doaan, bi. Sige, hala, dali. Ay, nang mahalun, ha? Eh, dili laki. Sige. Hala, pili di ha, unsa imo. Kana. Hain ba na, oy, klaro hag tudlo. Kana, good mama, Kining posel-posel. Day, pila man eh. Ay, dili ko inday, oy. Ay. Hatag, 150 lang na, Mader. 150. Ay, bayot ng daning manindahay. Abi na kong babay. Hoy, hangyo. Sige, 100 na lang. Kaniyot, iso na kong plastic, Mader, ha? Ay, darang bayad, oh. Di ara pusil-pusil, Mader, ha? Ay, Joey. Ay, dili ko ng pusil-pusil, mama. Ay, unsa manuday imo, oy? Kana, kanang nindot ang sinina. Kanang munyik ang imo, ha? Wow!
Duta sa mangika. Ako ni Joey, ha? Dili ati, ako ni. Ha? Unsa imo? Nga lalaki, manggod ka? Ako lagi ni. Gipalit ni Mama Dibora dito sa may simbahan ganina. Ako na lang ni Be. Ganan ko bunika. Ay, ako malagi. Diya, lalaki, manggod ka? Pusil-pusil may angay ni mo, dili manika. Ay, dili ko ganahan og bang-bang. Bahala ka, oy. Basta ako na ni Monica. Ako na ni. Yay! Mama! Ako na Monica. Kiaway ko gati sila. Subaga. Da. Way sakit. Humalama, ako nag-isambag. Oh, kaputi niya. Yuk. Isa nang gwapa nga nagdaog baston, oh. Kanang Marjorie ba? Ah, si Joey. Joey Dayangan? Pang lalaki. Ito na si Joey. Musa? Hindi na siya babae tiyo. Maayo kayo nakauli kagit sa itong fiesta, Jen Lloyd. Lagi Shin, naningkamay ko nga makauli din sa ato. Kumusta kinabuhin sa barko? Okay ra. Pero basta dagko kayong bawat nga among makaunaw lagi ko nga dili naman na kayo balik oy. Pero sayang man kay dollars mo akong kita dito. Oh, good. Dollars, good. Joy, dadira nagsala diri, please. Diara ati Sina, oh. Thank you. Shin, paila-ila ko niya, Bi. Uy, ako nang manghud. Si Joey bitaw na. Unsa? Si Joey katong bata pa nga bayot na? Oh, good. Hala, huwag ko magdahon na. Gwapa lang ko kayo siya. Hi. Hi. Biyaan sa tamang duha, Tisien, ha? Ati manon po na ang ako mga friends. See you later, alligator. Joke. Karaan. Ganahan ko sa imong mangkot sinada. Sa? Hoy, Jan Lloyd ay kung ing nahanga. Ganahan kag bayot. Ganahan ko bayot. Nakagusto ko sa imong mangkot, Shin. Unsa? Ay, tinuting imong tutoy? Ayaw, gilok. Oh, yes, true ni. True. Nag-take og pills o mao ni ang result. Midako, mura pa og girl. May butas pislito na siya. Oo lang. Ayaw pa. Ayaw, Jan Lloyd, oy. Anhilata din ni. Kinsa ning kwarto? Imo? Ahili sa akong ati Siena. Ay, ang tulog kasi mong kwarto, Joey, eh. Ayaw na, Joey. Oy, Joey na lang. Joey, tawag na ako. Joey to the world. Matatas yung kwarto na. Ha? Ayaw dito, oy. Pwede ka mga friends na ako, nga mga budget. Sama na ako. Ilogo na niya kanilagi ka na ako. Di nilang ta Jan Lloyd. Sige na. Magdali lang taong dili ta masakpan ni Ate Sheena. Ipaya ko, ha? Sure. Ta-budget ka. Because I like you. Ikaw si Joey? Yup. Ako man, miss. Palay nga kung ba na, ha? Aron di ta kay pakulata sa akong mga barkada. What? Kinsa man na, ha? Si Jan Lloyd. What? Minyo na si Jan Lloyd? Ingon siya ulitaw pa siya. Asawa ko ni Eday. Di ka mo to, oh? Dahil nga among marriage contract, oh. Basa ha. Ay, nakakalor ka. Nagdala pa siya evidence. Palay si Jan Lloyd. Palay akong bana. Don't panic. Ay, nakasuko. Siya ba ang kuan naman? Ang sulod naman ako. Iuli naman akong basyo. Huwag sa'yo pasabuti mo bayuta ka, ha? Mas makatagbang ko sa imong bana. Kay kadi mo nga iyang wife. Sige lang good. Ay lang pang silos na ako, miss. Kay, total, dili man ko mapamablusan sa imong bana. Kay, linaban man ko. Aray! Aray! You slap mong bayuta ka. You slap my face! O di kay sag parang imong madawat di ka na ko. Kundi ni mo palay anang akong bana. Ano sa imong gisulti? Wa na tayo bugas? Hain naman day akong gihatan ng kwarta. Hurat na? Unsa? Kabwisit ba niya itong pagpuyo, eh?
Gibwisit, kay namayot ka mabuanga ka. Nagdalas di malas na imong kabit nga bayot. Of all people, bayot yun ang himo ni mong kabit? Hilom! Gago! Buang ka? Ay ko pa hiloma, ha? Anong mahila ka man, Joey? Maubitaw na akong gisulti ni mo ka ni Adto. Na bahalag ingon ka, anak. Bahalag na bayot ka. Basta di ka lang makigrelasyon lalaki. Gisakitan ka lang kung biyaan ka. Karon, gisakitan ka na. Mihila ka na. Ay, pastilan. Di ka manggod mo patupang bagsinahan. Nagtuman ka magyos imong gusto. Ako pa nimo, do. Ipadayon ang imong pag-eskwela. Kay ako gyoy gianog na mo na. Right ka. Maayo kas klase. Gusto na ko nga makahuman kag kurso ug makakita kag nindot nga trabaho ug dako nga sweldo. Da, di na ko gana mo eskwela, Mother Deborah, oy. Maboli lang ko sa school. Mas mayo pa magparlor na lang ko. Nahala, mo man ka na imong gusto. Kung asa ka malipay, suportahan ta kanak. Salamat, Mother. You're the best mother in the whole world. Baya, no? Happy na ko, bisag wa na ko ikals. Kay milambo man ang akong negosyo nga parlor. Gani, may tulo na kini ka mga branches, uy. Hahay. Wala lang ko mang laki kay mabuisit niyang akong business. Ang bot ba? Nga ang sulod naman untay ako mang iuli ang basiyo. Mao ka kasama ang kaagi ni Joey din hining tulmanon. What's the style? Murag basiyo sa soft drinks is style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Tanyusus Cabrera. Dalit sa RMN.